busy uy. Natripan ko niya katong niagi ba. Di palaklak man sa kuha nga tong tanduay na pure. May gani wala ko naon sa ato. Makay kairas tiyan ba? Balos yung ko atong tawana. Di yung ko musugot kung di ko kabalas ato. At nga nakotutuday ah. Problema. Pero makitaan ko niya dre ah. Asan kung taguan niya? Ay dre oh. Pasemento-semento day ko. Naton jud ka kang tawana ka dre ron. Piti lang ng gilid nimo. Paminaw ko murag. Pasuko ko sa Samuel tibiling hingo sa kuha ba? Pak. Palaklak man ako itong pure nga tanduay. Ang strategy, dili paninglon ang tuki para mag-okay me. Magaling kang Lao na ko dito be. Uy, naana jud ang buang. Tago sa ko dere be. Kasi makitaan ko ba? Uy, kagi na. Impas si Dua karon. Kinsa man to? Nakabalas na di ko siya ha. Piti lagi ang mata. Kinsa man gyud naghimo sa kuha ni bay? Pero ti yung pisaa ba? Wa man gyud lain mo buhat sa kuha ni. Ang naibala na gyud ako ang lagot sa kuha. Samuel tabiling hingo ra. Pero dili ta mapatakag pasangil jud. Ay wa man ta kabalo. Ang nindot buhaton ani. Ipatag-an na lang gyud ako ni. Para maibalaan ako kung kinsa gyud nagbuhat ani. Bantay lang ka. Maibalaan na gyapon ako kung kinsa ka. Tawagan na ako be. Para dili madugay. Maibalaan na ako kinsa siya. Tay lang kaskuha. Hello boss, hello boss. O man itong manag-anay boss. Oh, mayo. Ikaw man na yun eh. Naon to ko'y patagkaan si mga boss ba? Pinagbuhat sa kuwag dautan. Ha? Bukan nino. Ubayad bang ko? Sige. Magulat lang ko diri ha. Nara diri sa kanang may kuan boss, lubihan boss. Sige. Salamat kay boss ha. Pabutol man ako diri. Impas yung karon. Pero, tagaan ako boss ba? Oh, buli ba? Pero, pusa oy. Tara. Buli ra. Confirm. Kita ka na nga na. Kita ka na. Amigo naman ako na. Bao na nagsumbag si Mua. Ang walagi, siya jud lagi. Kunya. An ko palagi? Siya gyud. Wala may lain na suko sa kuha siya ra. Pero di ko magdugay boss, malakaw na ko. Sa, bayad di mo. Unya na, balik na ko kay mubalos na ko. Bise. Ang problema di ay dili na ko ni makayag. Ako ra isa. Kailangan gyud ako tawagan to akong mga amigo nga. Delivery boy na, assassin pa. Impas ka sa kuwarong Samuel tabilihingo ka. Hello bay. Kailangan ako inyong tabang ron. Pagdali mo ha. Putek ipalo man dito. Klaro ba? Pero sige lang, assassin bitaw to. Maabot ra siguro tong kalit diri ron. Ganihara ko diri ba? Pila na ko ka oras na gulat diri. Wa pagyabo ni abot ang mga amaw.
Dugayan ninyo, ay ganyan ako nagulat sa inyo ba? Dugay man na, oy! Sino man na? Mana na mo tira, oy! Ha? Kung si Tira? Kabalo na rin mo kinsa? Naula pa mo ko yung picture nga ipakita sa inyo ha? Siwa kabalo. Nanawag pa lang ka. Kabalo na Mexican sa. Kuyawa god! Yan na may ka-expert na assassin! Yan na mo pagtrabaho, oh! Uy, tara, sakpan! Sama ni. Hindi ka na gali! Dakaroy! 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 Oo na ni ba? Parang nagubak, anol! Dakaroy! Dakaroy! Oo na yun ni ba? Uy! Uy! Bukwadoy! Bukwadoy! Nye! Kamu malagi na sumbagan duha? Reno, black eye ng mingdo ha. Kahit kung nito yung patrabaho semua. Assassin, me! Pas assassin, maging sabay! Bahala na ka di, oy! Damay na mis kabuang nimo.